Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsoon, ilarong nobinaryo? Kapito rong nobinaryo. Nya padayon tang magampo nga unta madali ang pagka-restore sa atong electricity, sa atong network, kay mao ni roy mga basic kaayong gikinahanglan aron naa sa tay tubig, naa tay ventilation. Kay kana ganing grabe-grabe gyud ang ihatag nga grasya ni Odette nato, no? O ning nagkahiusa kita karon ni anata dinhi magsimba sa parokya. Ang ang atong importante kaayo nga buhaton mao ang pagdangop gyud kanunay ni Maria sa iyang panabang nganhi kanato. Atong yampo ang ato usab nga mga benefactors, mga donors nga siging tabang nato dinhi sa ilang mga ginagmay o dinagko apan mahigugmaon nga paghinabang kanato. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, kay nasudong mo ang kahimtang sa tao nga namatay tungod sa sala. Nagbuot ka nga maluwas siya pinaagi sa pag-anhi sa imong bugtong anak. Itugot na ngamuyo kami nga kadtong nagaila nga mapaubsanon sa pagkatao sa manunubos, mahimo untang takos sa pag-ambit sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Ug sa nalutas na niya ang bata, gidala niya sa templo sa Ginoo didto sa Selo. Nagdala usab siya og turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig, usa ka bakid nga trigo ug usa ka puntil nga panit nga gisudla niya og bino. Unya giihaw nila ang turo ug ilang gidala ang bata ngadto kang Eli. Unya miingon si Ana kang Eli, kung nahinumdum ka pa, ako kadtong babayi nga mibarog dinhi sa imong atubangan ug nagampo sa Ginoo. Kining bataa ang akong gipangayo sa Ginoo ug gidungog ako niya nga akong pagampo. Busa gitugyan ko siya sa Ginoo aron mag-alagad siya kaniya sa tibok niyang kinabuhi. O gisimba nila didto ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo. Ang akong gahong gibayaw, diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Ang mga pana sa gamhanan nangabali, samtang mahuyang nagabakus ug kusog. Ang mga busog nagpasuhol og pan, samtang ang mga gutom nangahapla. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak. Samtang ang inahan sa daghan nagamingaw. Ang Ginoo nagpahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usa.
Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos ug siya usab ang nagabayaw. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo akong manunubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, og nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon, og sukad karon ang tanang tao motawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag niya ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, og nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel og unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si Maria nigamit og response pinaagi ko sa kaawit nga gitawag natog The Magnificat, ang awit ni Maria ngadto sa Ginoo. Pero kining iyang awit ngadto sa Ginoo basically iyang kopya ang atong salmo. Kinirong atong salmo karon nga nag-ingon ang
akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Gikopya ni niya kay mausad ni ang awit ni Ana. Si Ana mauning inahan ni Propeta Samuel nga gihisgutan sa unang pagbasa nga ming adto sa pari nga si Eli aron iyang ibilin ang iyang bugtong anak aron mag-alagad sa Ginoo. So pulos ni sila dunay similarity si Maria ug si Ana. Si Ana dunay bugtong anak iyang gihalad sa Ginoo. Si Maria sad dunay bugtong anak iya sang gihalad sa Ginoo. Asa mo ganahang mosunod, ni Maria o ni Ana? Tubag. Ani lang duha. Kamong mga asawa nang ampo ba mo sa Ginoo nga naa mo'y bana? Sauna ba katong saunang dalaga pa mo? Nagampo mo nga mainyo ng bana? Wa? Ay, imposible ha. Naay ba no? Nataghapan lang dito sa Hagunoyan. Napugos. Pero unsa may mensahe ni Maria ug ni Ana nato karon? Nga kining mga grasya nga atong giampo sa Ginoo, bisag unsa pa ng klasihas grasya, madawat na gay na nato ibalik nato sa Ginoo. Mao nay mensahe, unsay imong nadawat nga grasya, ibalik ngadto sa Ginoo. Muna kung nagampo kag kwarta, nagampo ba mo ro kwarta? Nga naa mo'y kwarta, nagampo mo? Huy, tubag oy. Ina lang kong wa, ina sang o. Nagampo mo ron nga naa mo'y kwarta? Inig kadawat ni mong kwarta, ibalik ngadto sa Ginoo. Ihog sa kolekta, ipalit og dopes, SBF, MM, nga slot, or idad ko, halad ko, kanang ikhak, or ipanghatag ni mo ron sa mga taong wanay mga atop, imong palitag atop, na mga way gikaon karon palitan ni mo bugas, tungod sa imong nadawat nga kwarta, nya mo na inyong ginabuhat. Oy, kasagaran nato inig kadawat sa grasya, ang kunon dayon ako ni. Nya igihan kay tanan. Wa ta maliwat ni Maria ni Ana. Si Abraham gihisgutan sa ni Maria dinhi kay mao may usas iyang mga gibasihan sa iyang kinabuhi. Si Abraham, unsa man sanis Abraham? Nangayo pud ni siyag anak. Wa man sila'y anak sa iyang asawa nga si Sarah. 99 na edad ni Abraham, maupay pagkamabdos ni Sarah. Nya si Sarah atong panahon na 92 na edad, kay manghod man diya mga 7 ka tuig. Nakaron, motuo ba mo na kanang 92 ang edad nga babae, pwede nang pamabdusan og lalaki nga 99 ang edad? Motuo mo dili? Hoy, tubag mo oy. Di mo motoo? Maimpirno mo, di mo motoo. Nga naman, nahitabo man ni Abraham. Mituo mas Abraham. Nyag motoo sad mo, so kamuron diya mga 60 pataas, ay mo kumpiyansa. Ay mo kumpiyansa anang gasungkod-sungkod, gagalisod og lakaw. Kay mo, pa na ay, tira pa na. Labaw na ning nagwali, ay mo kumpiyansa na. Kay 58 pagunigod. Ang pasabot, grabe ang pag-value atong Abraham. Siya nang kang dugayan niyang pinaabot, edad pa siguro siya 20 anyos, kaya mo na ilang tingminyo sa una, mga 20, 18. Gika na ng 20 anyos, hangtod 99, biga paabot siya anak, natagaan siya anak o sa kabuok, si Isaac. Niya giingnan dayon siya sa Ginoo. Pag-abot nag 12 anyos ni Isaac, niingon dayon Ginoo, ihawa ang imong anak og ihalad nga rin ako. Misugot ba sa Abraham?
Sugot tayo, gida, ganyang yang anak nga tutong bukid nga gitudlos Ginoo, gada siyag kutsilyo, gada siyag kahoy, gada siyag kayo. Ug iya yung gigapos ang iyang anak o gitungtong nas kayo niya, iya nung tandog sakos kutsilyo. Ningon ang Ginoo, op, ayalag idayon. Joke ra oy, joke. Kaya ikaw sa Lord, no? Grabe, ikag-joke. Tulo ka adlaw na mong linakaw, aron mo abot niya ning bukid. Torture biya kay nang maglakaw ka kuyog kasi imong anak nga bugtong anak ang pinangga kay nimo nya ihawunon day nimo nya niingon pag yun si kuan in town si Isaac mapagday nilang sa akas bukid ingon tay ni anamang kahoy ni anamang kayo na ang kutsilyo asa man ang karnero nga atong ihalad ingon sa Abraham sige lang dong God will provide. Sakit kayo, no? Kanabang ikaw nga nahibaw nga ihawunon na nimo imong anak, nya ikaw pagipangutanon. Pero si Abraham tungod kay mas gihigugma niya ang naghatag kaysa hinatag, wa siya magdumili. Kita ra ba kusog kay tang mohigugma. Ultimo ng imong saging, imong gihigugma. Ang imong mga tanom, imo nang higugmaon. Tanawa, giagi-ang udit, patay ang tanan. Igihan kay kanang imong balay, kanang imong atop, imong yung pintal-pintalan, agian bitang udit, gilampor na siya, gilabay. Oh. Why respetos udit? Kita, mangaway kita. Makuhaan lagamay kay bunga imong kay mito, purti na nimong makayaw-yaw, hapit na lang kamo patay. Tanawa karon hasta sambag, gibunal na siyuta. Kaligo na ng sambag. Karon ay atong gipang clearing diha. Gipanghimo na tong tadtaran kay ligon kuno kay na purti daghanang tadtaran diri og mangayo mo pangayo mong daymarga kanatong kok purti daghanang tadtaran dagko gagmay ang tadtaronon ra gyud ingon man sila ligon kuno kay nang sambag asa kaligon nay bunalay na di na unta ta mawili aning mga hinatag. Di na unta ta mahigugma aning mga hinatag sa Ginoo, mas higugmao nato ang Ginoo nga mo'y naghatag ani. Ang Ginoo may naghatag nato opportunity kapalit tag generator, sige tag panghatag og electric power, porting daghana mag-charge diya oy. Nya ato ra bang tagaan anang donation box, magsige ta napagaw na lang nato mga youth diya. Love offering ha, love offering, hulgan lag piso. Nya inig-ingon pa gyud sa kanini ang kuan na nagbantay diha. O man na inyong 1 hour, barog na ana suling nga pa. Suling asong hour. Oh. Nya mura magpilay gihog piso. Di ka bawi skrodoy. Lamyon lang sa atong generator ang napuka litrong krodo ilimugmog lang. Ana, pati dagkuan ato diag kuan. Komedya ko nako oblihe ko na nga atong donation box nakabawi skrodo wagid pa pati layo nagoy mo ingon ako pader nganong gapaandar makas imong generator nako na may nag-charge isa ha nagpaandar kag generator para nang na nag-charge diha nako yang ano man kabawi ka na skrodo. Nako, di na mo importante ang ako nga malipay sila. Unsam na yung tanaws pare. Lipay oy. Inig-andar sa generator, agas ang tubig. Sahod sa mug tubig. Naidaghang gripo diha. Sahod tubig. Nya ang tubig ato day na di oy natag nas Ginoo anytime hubas ra na ana nya kanang kwarta nga inyong ihog des kolekta ako day na gamay so oy lagi so jago gamay di sa di ko nyo bahina na nagjutay nya ako masang gipalit og dopes o SBF MM. Palit ko kurog 25 ka slots na guna akong napalit. Lopig mo na ako. Nya ka na akong ginagmay-gagmay ang madawat. Ako sa nanggi ikhak. Pili pa kong diamond. Kamu bronze lagi.
Anam-anamon pag yung hatag. Pader partial o sa bronze, pila may imong edad? Jis. Pila man imong gihog? 5. Oh? Nos amang kamuhog sa laing 5 yan, next year. Sige, mamatay ka next year. Ano bang, ang point lang din iba, di ta magdinaw. Unya, ang sentro nilang tulo, si Abraham, si Ana, o si Maria, ang akong kasing-kasing nagmalipayon. Lahi kay nang ang imong naong nagmalipayon kaysa imong kasing-kasing. Lingi ay mong tupad. Tanawa ang naong, malipayon ba? Alipayon? Away siguro ga inartista na yun. Muna ingon sila, the face is smiling, the heart is aching. Oh, looy kayo na. Ouch. Ay, kusog kayo magpakaroon ingnon, kanaro mga batanon, kana mga millennials, oy, kusog kayo na yun siya. Hala, nagbuwag day mo sa imong BF. Ngayon siya nga, ay, oy, sos, animal kayo tos tanan, animal kayo siya. Kanya, wara ka masakit. Siya, sos, masakit ang gutaw na. Igabot ito silo. Oy, mga tigpakaroon ingnon mo, manauban mo, kalit lang ambaks building. Saan yung ambak mo tos building? Sige pa mo ito katawa dito. O, iya na itong kuan di ay maskara. Pareha na inyong ibutang ba? Maskara mo diya. Ana, pero ang kasing-kasing nagmasulubon. O, mauna. Pero si Maria o si Ana, Abraham o ang mga santos, ang ilang gideclare, my heart is joyful in the Lord, my Savior. Ang akong kasing-kasing malipayon. Maone og ang kalipay na gani nga Dios nun musud na sa imong kasing-kasing bisag maigo pa kag udit malipayon gyapon ka. Og di jud ka mo surrender og makabot pagani nimo ang daghan pa kaing kalipay nga makalipay pa jud ka sa laing tao. Tan-awa si Maria, kasakit sa nahitabo nga ang iyang anak giihaw sa iyang atubangan o gihalad. Pero tanawa karon si Maria, gasigighatag natog dagko kaing kalipay nga bisag gibagyo ta mamugos gyud tag simbas mi sa degalyo para ni Maria. Di ba? Awang malipay. Basta na Maria, lipayon kay ta. Tanawa ang mga santos nga 14 taong sakitas ilang giagian, labi na ni sila si San Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, gipang martir na, pero tanawa ang ilang kalipay nga gikan Dios kasing-kasing, hangtod karon nagsigi pagbaha sa tibuok kalibutan. Kana bitang kasakit nimo gumikan sa pagsunod sa gustos Ginoo, maunay dako kaing kalipay. Ang bagyong Odette nagdaog dako kayong kadaot kung atong tan-aon in a human standard. Daghan kay mga atop na nga wagtang na daghan na kay na dihang mga liter pader nawa akong atop tabangi in taon ko tabangi ko ako sa una-una ang ako ganing kolekta na pad man sa audit. Tanawa ra ko na ro mangulikta. Kana mangulikta ngadto ba? O tanawa inigbalik ang sibot mapalid las electric fan. Why hapit sod, no? Amot na sa una inighalad din daghan man kay na muhalad ka ng kana bang envelope diya ba? Karon mutanaw na las envelope. Di na gyud mo punit. Nga di na gyud muhalad dire. Ana ngano man napadpad taos udit. Ana, pero angayan batang mag-ol? Di oy. Maglipay ta nga naapat ta, buhi pa ta. Kay doon na panisunod nga mga kalipay. Niyadtong 1990, mga November po to, nihapak ang bagyong Ruping. Inom duwa to Ruping? Dako kay itong damage si Ruping nako. Kay pagka year before ato, ang akong papa na half body paralyzed, 1989. Nya magminyo tami ato sa akong uyab, 1990. Pastag ni simbarong uyab na ko dire. Onya kay na-paralyze akong papa, diin ko, di lang tada yung 1990, 1991 lang. Di, okay na kayo mi. Sus, pagka November 1919, igom na kong balay sa bagyong Ruping, bungkag yun. Ano bang? Ground zero yun ba? Akong papa, paralyzed pa, akong balay, bungkag,
Ani ingon ko sa kong uyab, indefinite lang tao say, walang usay schedule. Ano sa mura naman siya nahiubos, daghan naman kay nisod nga bakukang siyang hangtod na nga wa nami magkasinabot iya kong gi buwagan. Porti na ka tong hila ko tinudan na gina. Hapit ko ato maghikog. Porti na kong gulan ako, grabe ha. Di mo sabot. Niya pa'y papang paralyzed, niya pa'y balay nga nabungkag, porti na kong laguta atong roping. Naku ikaw roping, dili lang akong balay imong gibungkag, hasta akong kasing-kasing nakayag. You broke my house and you broken my heart. Pero wadi ko kay bawang ako na mga luha nga nagsigig agas ato. Mao na to'y hinay-hinay nga mitipas sa dalan nga dili di ko para minyo, para di ko mapari. O guwap atong roping, di ko makamisa din hikaron. Di ba? Awag yapon mo malipay nga nakamisa ko diri. Grabe na sa ninyo. Inyo jud kong pabalikong roping. O karon malipayon kay ko. Ang katos ang akong uyab, malipayon sad kayo. Kita-kita sad may ingon sa ko, hi. Siya, inomdom kang roping nako, inomdom ako roping. Di wasa siya maingon ay wasa maingon an. Ngano man tungod kay ang tanang kasakit aning kalibutana. Basta kamaulang tang muhalad ngadto sa Ginoo, hasta sa atong mga kalipay ihalad natos Ginoo, siya ray mo panindot sa tanan. Muna kamo karon nga mga balay nga bungkag sa bagyong Odette, paglipay diha sa Ginoo. Padayon mog donate, padayon mog palit og mga slots. Kawa na ko'y ato pader. O sige, palit og slot, sunod tuig, hasta haligi, wa na. Nga naman, imo na nang gubon kay ilisa na nanimog concrete nga balay. Di man mo mutuog yapon. Tinood lagi na. Pangita mog taong manggihatagon nga nagkalisod. Kana bang nagkamang sa kalisod, nya manggihatagon kayo, maampuon kayo, pangita. Kasagaran hinuos mga daw kaayo mao na roy nagkamang sa kalisod. Ang kaniadtong disakyanan karon mag-drive na laghabal-habal. Tinuod, daghan kay naingon ana. Ang kaniadto nga istrikta kayo sa iyang yuta, sa iyang mga tanom, karon nagpangayo na lagpan sa iyang silingan. Nga naman, matod pa diri sa awit ni Maria, gipukan niya gikan sa ilang mga trono ang hari ng mga gamhanan, apan gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, o iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gideclare kini ni Maria tungod kay mauni ang pamaagi sa Ginoo. This is the way of God. Ang mapaubsanon ipataas, ang mapahitason ipaubos. Ang dato nga nahangol sa kwarta, gutumon kanunay. Tanawa ra na mga dato nga hangol kay kwarta. Ilahan ginani mo ang gigotom. Ngano man daw siyang pagkaon, tanawa ng iro nga gigotom, ilugis pagkaon, sikmaton ka. Ang iro nga busog kanang natagbaw na kayo, na imukaon siyang pagkaon, di na ginamangigi mo, tanaw lang na mangilkil pa. Pero kanang kuwang skaon, mo damagoy, makigbugno. Bisag ikaw, kuwang kaskaon, nya kuwao, ni malakapat yun ti karon. Pero tagbaw na kay kaslitson, nya ino ka, di pa'y litson, luod na kayo siya. Makuha ko nung, ihatag. Muana ka tanawa na mga dato, nga daw kay kwarta, bisan sa ilang kuryente, daw kay istanan. Di gani kapasigag suga sa ilang silingan, nga nagduhiraw sa kangit-ngit ni agi anang kilid sa ilang koral, nga lisod kay agianan, di gani kapasigag suga dito kay kas kuno kuryente. Nya karon, dadara ba ilang charger diri? Tingay, manindog na tayo. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon,
Kita karon nagkatigom aron pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan pinaagi ni Maria. Busa mapaubsanon og mahigugmaon kitang muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan kanunay nga magmasaligo ni Kristo, taliwala sa hulga o kalisod nining atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga pangulo sa pangatungdanang publiko, maangayo mo apod-apod sa mga bahandi nining atong kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabuto na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa usag-usa nga ang mga dagkong kalihukan agig pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, dili mutabon kang Kristo sa daghang mga gasa nga gusto niyang itanyag kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios namo, andama og liguna kami, dawata ang among mga pangamuyo, nga among gituboy dihas pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahil paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kaslanan ug sa tibuok niyang santos simbahan. Ginoo, masaligon sa imong gugma, ania kami sa imong altar, nagdala niining mga gasa, human kami kahugasi pinaagi sa imong grasya, magsantos unta kanamo kining misa nga among gisaulog, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nagbanhaw, si Kristo mubalik namin. Si Kristo naman, si Kristo nagbanhaw, si Kristo mubalik namin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa mga online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Katakanamo karon
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, di ko kaangay makalawat kanimo, apan ni pangulong lamang ug mga Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My spirit soars on the wind.
Magampo kita. O Ginoo, maglig-on kanamo ang among pagkalawat aron inubanan sa mga maayong buhat. Mahimo kaming takos sa pagsugat sa taliabot nga manunubos ug pagdawat sa mga ganti sa pagkabulahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mangluhod alang sa orasyo imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami alang sa imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkamalipayon. Nya mahitabo ra ni kon sama ni Maria atong ihalad ngadto sa Ginoo o ibalik nato paghalad sa Ginoo ang tanan nga mga grasya nga atong nadawat pinaagi sa pagpaambit ngadto sa uban. Atong pasalamatan ang mihalad sa ilang time, talent, and treasures nga mialagad nato nining misaha karon ang naglimpyo sa atong simbahan, sulod og sa gawas sa atong simbahan, ang mga nagmanage diha sa gawas, mga usherates, atong pimag, atong barangay tanods, ang nagluto sa atong lugaw nga lami kay kanon, nakakaon na mos lugaw diha. Ay mog panaway ha. Nindot kay na hago gina sila launap na sa kadlawon sig luto diha. Niya ato sang mga kaning PYCC, ang atong kaning lector, salmista, ang atong love offering assistants, ang mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong SOCOM, Social Communication
group ug ang atong kaning mga IT ang nag-decorate aning atong simbahan. Pinanguluhan ni Father Arnel, ang atong parochial vicar, nagpamutang aning mga decorations nato. Niya ato sang pasalamatan ang atong choir, ang El Elyon Charismatic Community Choir, nga mga buutan sa kay ni sila. Murag buutan. Pero buutan gini sila tinuod. Ang ato sad nga mga ni-offer karong misaha, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Armando o Mrs. Carmelita Rosel. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Pasalamat ko nga nanay nadawat nato mga pipila ka donations na ay gidonate nga 50 kasako nga tag 5 kilo rice. Pakpak. Nga daghan pa kay nagmadawat na kuan. So napatay kuwang ang mga 1,500 ka 5 kilo rice. Pak niya ato na lang gipalit daan ang noodles o ang sardinas. Napalit na nato ang mga 4,500 ka latang sardinas o 6,600. Ato na lang gikuhaan ng asa tagi kag kwarta kay mas importante ang pagpanghatag ron kaysa donasyon. Pero kamo sag namo ika-donate, importante gyud ang pag-donate kaysa pagpaabot na hatagan ha. Nya karong 27 ug 28 atong i-distribute ngadto sa atong mga around 2,200 ka mga pamilya. Tag 60 more or less ka pamilya kada kapilya. Tagaan natog 5 kilo rice, sardinas, duha tingali kalata o mga 3 ka or 4 ka pila ka ni murag 3 ka putos nga noodles. May na lang na no. Awa mo kauyon. May na lang na kayo. So pahinomdom sa inyong ikhak katungop akahalad sa ilang edad, panghalad na mo hangtod na sa January 1 ang atong paghalad. Ang muhatag sa ilang edad ngadto sa Ginoo mabungahon ang kinabuhi karong 2022. Nya ang mo charge sa ilang mga gadgets o mangayog tubig dinhi, musawod og tubig alas 9 ngadto sa alas 12 o niya alas 3 hangtod alas 8 gabi. Nya mo follow lang ta sa mga ginagmayng patakaran. Labi na gyud nga ang mo charge og gadgets pagdagi mo extension wires nga labing minus 3 ka outlets, 3 ka saksakanan ba sa inyong extension wire. Nya ang duha na inyong gamiton para sa duha ka gadgets nga limit nato. Nya ang usa ka spare nga saksakanan i-share nimo sa imong silingan nga kauban. Ana kay connect raman ta. Mo provide ra man main outlet nya adto na mo connect. So 3 ka outlets labing minus. Nya mo nay atong oras sa pag charge o pagpanghatag og tubig 9 to 12, 3 to 8 in the evening. Unya gihangyo sa tamo sa pagpalit og labing minus usa ka slot sa atong DOPS SBFMM para nis atong mga projects og mubunga sa nigdaghang mga grasya sa inyong kinabuhi. Na special na kong pahibalo aron lang kay musod na ra ba ang atong tuig 2022 ang atong piyesta dinhi Paris Fiesta himuon nato sa Abril 9 ikaduhang Sabado sa Abril. Kay ang ato gong decree para sa pista nag-ingon man nga ang atong pista mao gyud ang April 5 ang pista gyud ni San Vicente Ferrer. Unya kun ang April 5 dili Sabado ang atong pista, ang Sabado human sa Abril 5. Nya kay ang Abril 5 kay naigo man og Martes. Martes, Abril 5. Di arita sa Abril 9. Inig kaingon ugma na Domingo na sa Benditas Lukay. Kay nag-ingon man sad ang decree na kung masabak sa kaning Holy Week ang atong nobinaryo o kahaang pista adto ta magpista sa
ikaduhang Sabado sa Easter. Karon wa man masabak. Arita sa kaning kwan, kaning pizza 9. So andam-andam na lamudaan pagpundo na mong mga baboy aron igo-igo ika-Abril 9 inyo na nang idonate din simbahan. Nya ato ng kanon tanan, tiyaw pista ta. Kadakuan ng lugar diya, ato ng pistahan nga to. Ano, day social distancing, kaon tag maayo din eh. Di ba? Anita din magpista. Dita dito sa inyong mga balay, kay inyo mantang sulingahan dito usahay. Adi de accommodating mo dito. Ana ha? Onya, kanisang pagkalawat sa kamot, mao na standard karon tungod aning pandemya. Nya ato lang ng sundon sa proper way. Congratulations kay daghan ng kamaong mo kalawat sa kamot, no? Ang wang kamot pailawom sa ay babaw sa tuo, nya puniton sa tuo, nya ihungit. Nya ayaw mo pagdaag panyo, ayaw pagdaog kaning cellphone, kinahanglan ang inyong kamot free gyud siya. Atong usang adlaw nakakita sila hostiyas diha dool sa may groto. Ang atong lay minister mipakita gid ang Ginoo. Tingali pag-ana tingali to sa nikalawat o iya ba tong giana pagkalawat? Giana. Wa taro nga pagkalawat nahog. Nya pagkahog, wa na lasa niya punita kay hugaw na. Mao ni ang role ha. Inikalawat nimo ana, hinayag punit, itarong og hungit sa imong baba. Nya kung naay mamilit sa imong kamot, imong tilaan. Nya kung mahog, imo gid nang kanon. Lagi. Muna hinayag yun, reverential. Munang og nago kay cellphone, nya miana ka. Ana, nya aksyon kahog imong cellphone, imong puniton, mahog tong hostiyas or ang mga tipak-tipak. Ala, disikresyon ba yan na? Mao na siya. Niya mo kung totoo kaglain kayo. Mao man ginay role. Nya dayon, ayaw na mo pagdupa-dupa panahon sa Our Father kay dili na siya proper. Liturgically speaking, ang pari ray mo dupa, support mo pari. Gi-ordain me aron mo dupa. Kay maunay reenactment ni Kristo nga siya ray nidupas iyang kamot alang sa atong kaluwasan. Muna ang pari gi-ordain aron mo dupas kamot. Kamo ana lang no, prayerfully offering your gifts or your prayers to God. Maglibong niyang Ginoo kinsa ning gadupa. Bitaw. Unya ikaduha, peligro sa spread of virus. Magtakod-takod tong virus, no? Ana. Nya ayaw sad na praktisa kana rong inig pangalawa ipakita ang pag-inig suunay nya ang mga bata musuroy sa tanan nilang mga ginikanan, mga iyaan, mga apuhan magsigig pangamin. Liturgically speaking, dili gina siya proper. Labi na gyud karon nga ting virus. Kanay na nang bata sig dagan-dagan, sig lakaw-lakaw, igawas gina dayon ngadto. Kay magsige niya naghikap-hikap diha, mahikapan ng uban diha, mutakod ang virus. Pero ang tinuod yung meaning ana, ipakitang panag-inig sunay, pasabot maunang panahon na nga i-express nato ang kinabuhi sa langit. Pulos na ta dito managsuon. Di na ta moingon ako ning papa, ako ning mama, ako ning asawa, ako ning bana. Tanan managsuon, equal ang atong dignity. Kana kung muamin ka murag elder kanako, di ba? Pero inighumas misa, mangamin gyud mo. Pero during ana nga portion ipakita ang panag-inig suunay, equal ta, way dato, way pobre, way tiguang, way batanon, equal. That is the life in heaven. Ano siya ha? Hindi gapon mo mutuo. Sige, manindog na ta. Nyag mangaon mo natong lugaw diha, ay mo pataka og kaning labay-labay na inyo mga plastic ha. Unya ayaw sad mo pag-ilog, labaw tanan, ayaw in taon kasabi ang atong naglugaw kung mahutdan mos lugaw. Okay, kamo bay muhatag og libre nya singhagan pa. Naaday ta dihay mga sisters nga nagbaligya o mga religious articles ato na mga igsuon nga mga madre nga naningkamot pagtabang sa mga abandoned women or abused women in our society. Kanang ilang income diha
gamito na nila sa pagtabang sa mga babae, labi na gyud mga babae nga giabuso sa kalibutan, nga wa nay hapit kapaingnan. Kana sila'y musagop, ambot na mga madrihag, wa ba ka na maabyo sa pare, no? Mailhan na ninyo kay gipa. Joke. Sister, ay mo kasukod na sister. Kanang pamalit mo, aron tabang sad sa ilang community, ha? Anang ko ang taon, ilang paningkamot. Atong himuon karon ang pagampo sa edad ko, halad ko. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon ug mapasalabaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad ug kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko or ikhak nga programa niining tuig 2021. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayud sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon o sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Birhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. karon daing pizza 24 sa gabi ang atong vigil mass alas 8 sa gabi. Nya kadtong gustong mo apil, pagdamog kandila, unya sayo mo anhi aron makaapil mo sa first part diin magdagko tag kandila o mabindisyonan mo og holy water. So ari na mo dirig mga alas 7, alas 7:30 ang malit, di na mo mapiksan og holy water, wa na sad mo'y kandila, mapagnan mo sa inyong kinabuhi. Adi bitan joke. Sayo-sayo bitan sayo-sayo mo ari ha. 18 alas 8 ang atong misa. Nya natay gamay nga kuan lang kaning gamay nga introduction nga solemn introduction nga magkinahanglan tag kandila. Pamalit na mo kandila naman tay tinda diha o magdaba mo kandila nya butangi og kanang say na kanang sahod ba. Kinahanglan wa gyud moto dinis atong salog or diha sa bangko. Naa gani usa ka bukto diha napo na nakatuig sa purgatorio ninyong serbisyo ana ha. Naalihi ginang inyong kandila. Di na tinuod gyapon pero mura sang tinuod usahay. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.